sitwasyon karon sa Philippines ba bahin sa work-life balance. Sumala pa mga higala sa kining survey. Survey day. Naa sa rank 59 out of 60. Kung nata sa number 59, unsa may buti pasabot anabe? Second sa worst country nga dunay work-life balance ka situation Radyo Mandong. So sa ato paday in kuanday kanang simplest nga kuanday bitaw wala kay work-life balance. Pagpasabot tayo. Nagkayuring, nagkayamukat, nagkabikos-bikos ang atong sistema sa panarbaho. Yes. Aron mabatunan nimo ang work-life balance, you have to work smarter, not harder. Diba? Usually ginayon lang, hardworking kaayo, but dapat work smarter. So dapat, even sa pagpanarbaho nimo mga yung kagiya sa Ginoo, Lord, unsa kaya akong mabuhat, aron mas mapadali na ako kung task, nga di ko malampas ako ang trabaho. Ana. And at the same time, kanang learn how to manage your time. Yes. Dili kay sigig chika. Kauman sa yung mga kauman sa trabaho. Para dili ka, of course, ma-burn out. Kaya di ba, anam na, kailangan mag-yun nato manarbaho. Yes. Sa pamilya. So kung for example, ma-burn out ka, magkasakit ka. Pag magkasakit ka, of course, ma-admit ka. Pag ma-admit ka, hindi ka makatrabaho. So maapektuhan gihapon ng imuhang panlawas. Importante ba yan niha nga magbaton ka o ka ng work-life balance? Yes. Kay para gyapon na sa imong kaugalingon aron mahimo kang blessing pod sa uban. No, nakasay mong pamilya. Yes, dang. Pero unsaon man nimo nga mahimo nimo ang work-life balance? Siguro ipadaplin sa nimo imong cellphone, imong laptop. Magatubang kasi imong magpapa, magistoryahanay mo, magkumustahay mo, mag-share mo sa inyong mga experience or kumusta na ba mo, ingon ana, or sa imuhang mga igsuon. Di kayo nga work-life balance, naalagi ka dito, ang imong physical na pero imong mind na sa trabaho. Wala gihapon na balanse. Diba? Basta ato mag-uyab ba? Unsa man na Radyo Mandong? Ang uyab gusto na ginunta siya nga kanabel kitugnaw man kaayo. Yan ingon siya siyang uyab nga reporter bi ato yung uyab. Ay, magag nakadungog ba na. Tugnaw kaayo no. Tubag po ng aktor nga reporter. Sa tubag. Unsa kay maayong headlines ug mano? Guguya.